Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw ug Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Pio or Padre Pio sa Pietrelcina, usa ka pari, usa ka monghe nga buutan kaayo niya, nahimo siyang sikat sa kalibutan tungod sa iyang grabing paghigugma sa Eucharistia, sa penance o sa kaning paghimo o counseling o pagpakumpisal sa mga makasasala naningkamot sa pagkabalaan. So uban kaniya atong iampo ang tanan nga mga kaparian nga unta mahimo ming agianan sa grasya sa kausaban sa kasing-kasing sa katawhan o kapasayloan sa mga sala. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sila sa Ginoo sa kalimpyo sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios uban sa ulusahong grasya imong gihatagan ang pari nga si San Pio sa pag-ambit sa mga kasakit sa krus sa imong anak ug pinaagi sa iyang pag-alagad imong gibag-o ang mga kahibulungan sa imong kaluoy. Itugot kanamo pinaagi sa iyang mga pangaliya nga kanunay unta kaming makaambit sa kasakit ni Kristo aron makatagamtam unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Ang tanan nga may tabo dinhi sa kalibutan, may tabo sa panahon nga gitagal sa Dios.
Nagtagal siyag panahon sa pagkatao, ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom, ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay, ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba, ug panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siyag panahon sa kagulanan, ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan, ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagpakighilawas, ug panahon sa paglikay niini. May panahon sa pagakos, ug panahon usab sa dili pagakos. Nagtagal siyag panahon sa pagpangita, ug panahon sa pagwala, ug panahon sa pagtigom, ug panahon sa pag-usik-usik. Sa panahon sa paggisi, may panahon sa paggisi, may panahon sa pagtapak. Nagtagal siyag panahon sa gugma, ug panahon sa kasilag, may panahon sa gubat, ug may panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao, sa tanan niyang kahago. Nasayod ako sa kapalaran, nga gitagana kanato sa Dios. Nagtagal siya hustong panahon, alang sa tanang butang, gihatagan kita niyag kaikag pagsusi, sa may tabo sa umaabot nga panahon, apan wala kita niya, hatagig katagbawan, sa pagsabot sa hingpit, sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Akong bato. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Akong dalampanan, ug akong kuta. Akong salipdanan, akong manluluwas. Akong taming nga akong gisaligan. Daigon ang Ginoo, akong bato. Ginoo, unsa bang tao nga imo man siyang gitagad? Ang anak sa tao nga nagahuna-huna ka man kaniya. Ang tao ingon ug usa ka ginhawa. Ang iyang mga adlaw sama sa usa ka lumalabay nga anino. Daigon ang Akong bato. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hibayaan ka, Ginoo. Usa kahigayon ni ana samtang nagampo si Jesus nga siyarang usa,
Miduol kaniya ang mga tinunan. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Og kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus na dili gayod manugilo niini kang bisan kinsa, ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhaon sa ikatulo kaadlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga daygon ang Ginoo akong bato. Unsa may pasabot ana? Nga ang Ginoo maoy atong kalig-on, maoy atong pundasyon aron dili ta matarog. Karon hapit kada adlaw magkapuliki ko og reply sa mga text, magpatambag tungod kay daghang problema. Naiuban nawad-a nagpagtuo o pagsalig sa Ginoo kay ngano kunong sige siyag ampo, daghan lang yapon kay problema. Bata pa siya, hangtod na lang na nidako, hangtod na minyo, hangtod karon nga tiwasuno na yang kinabuhi, puwertig yung problema. Nga mingon din siya, Padre, unsa man nga tan-aw ra ba nakos uban, hayahay kaayo, pero ako mura man ko gidakdakan sa tanang problema. Ana ba? Muna ako dayong replyan, kuwang pa na. Kuwang pa na. Sige man kag reklamo diya nga kuwang pa man na. Unsa may insakto unta? Namutan-aw tas Ginoo, siya ang atong kalig-on aning kalibutana. Tanawa ra guna ang Ginoo nga nagpakatao, maobitang nagpakatao siya aron hatagan ta niya og dalan unsaon pag subay ning kalibutana nga puno sa mga problema. Kay kining kalibutana gitawag ni siya og the valley of tears or walog sa mga luha. Di ka ka-expect din og kalipay. Tubag din siya. Nganom lagi ng uban pa dir, mura malagi guway problema. Nako, sa Tagalog pa, marunong magdala. Marunong magdala. Kamaong muhandol og problema. Ikaw kay imo manggi problema, ang imong problema, di porting problema ha? Di ba? Kanang imong naong. Na problema ka na, wa. Unya kung mangiskis ka sa imong kilay, imo na nang paputi, pangusbo na na imong mga color sa imong buhok, dako kay ng problema. Ang kwarta palang budget ana, unya ang pagtarong ng badlis usahay mahibat pa na, usahay mo kampat pa na, gabihimo lang yung kag problema. Unsa may unang buhaton aron nga ang problema mugaan saon man? Bawo mo. Pamukibaw, ang una gyud dawata. Dawata ba? Matud pas unang pagbasa, doon na manggi panahon ang tanang panghitabo o tanang butang sa kinabuhi. Dawata na lang ng kamatuuran agad. Nga naagi panahon nga matao ka,
Nasay panahon kuno nga mamatay ka, naay panahon nga guol ka, nasay panahon nga musayaw ka sa kalipay, nasay panahon nga mulampos ka, nasay panahon failure ka, nasay panahon kuno gakson ka, usahay ilabay ka. Dawata kay mahitabo gid na. Naay panahon nga itom kay kagbuhok, panahon sad ubano na kay kagbuhok. Usahay ligon kay kagngipon, usahay wa na sag kay ngipon. Usahay daghan kay kagbuhok, karon sad wa na sag kay buhok. Dawata na siya tanan, ana. Usahay na kay uyab, usahay sad wa sag kay uyab. Usahay daghan mo palit og slat, usahay wa say hapit mo palit og slat. Ato dawato na nato nganong problemahon man na og maguol ko nga gahapon. Nawa itiwan ra kabuk atong halin, itiwan ba? Unya og mo reklamo ko ani, hain man dayang mga tawo malit. Uy, dili na nako problema ay. Ang problema nganong wa mo mopalit. Kamoy na ay problema. Ako igo ra man kumudawat sa inyong gipalit nga slat di. Wa ko'y problema. Ikaw niya pa dir ang kumbinto, mahimo ka na. Ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan. O iyan ang tukuron. They will be done. O mamatay sa kuugma, di na madayon. Ay, unsa may akong problema? Kamong nahibilin. O mutukod gid mo ana, porting dakuan ninyong problema. Pero kung mo dawat sad mo nga kanang inana gid ang kinabuhi, why problema ay? Suway ra gug dawat ang imong naong, ma-relax dayon ka. Nya kana sige nimong yaw-yaw anang naong sa imong bana, naong anang imong anak, suway ra gug dawat kanang dawat gid ba nga ako ning anak, ako ning bana, buangon og naong ana. Di ba? Ma-relax dayon ka. Ay, di ka ma-relax. Relax Ako sa una, di ka ako naman nang gisulti nyo kadaghan nga, nanguyab ko sa kong classmate sa una, high school pa ko, giingnan ko, wa ka mauwaw ng imong naong, kabati ni mong naong, nituo ra ba sa kuniya? Dugay-dugay gyud ko ato, nga di kumutan-aw sa kong naong sa samin, gitangtang ko, usaraman to kabuk sa amin sa balay, pertim tong gamaya, gitangtang na ko, di na ko manamin, di na magikumusakay anang jeep, anas pronsit, kay kita man ko sa kong naong di sa amin, maglagot man ko. Pero salamat kay na ako'y usas mga teachers na ako sa high school nga mipasabot yun nga wa gi batig naong sa tao basta malipayon o kamaong mupahiyom. Basta ang taong malipayon o niya mapahiyomon nindot ginagnaong. Mao na sige na kong smile. Sugod ato mga 1980 gito, 1981. Ana, sige na kong smile. Tanawa, di ba karon? Daghan na kayo magpa-picture, padir. Kinahan, gin sa imong smile, padir. Ako, ay, kumpiyansa, ma-develop kayo mo, ani, patay, gin mo. Kabati na kong naong, og buot yung nahon-naon, pero og mo smile, arang-arang ba ya? Sige, tanawa ng imong naong. Ako na lang naong sa imong tupad. Tanawa ko na. Tanawa. Ang sawan. Basta mo smile. Bisag na pa'y tap-tap. Makita mo na sa mata. Basta malipayon. Nindot kinaiyang naong. Pero nindot kaig mata. Pinagigastuan pag yung pabawag-bawag ang pilok. Unya o gamay rang pilok. Sumpayan pag yun para mo dako-dako. Unya gakusmod lang naong. Magulanon. Na. Way lami. Tanaw na. Murag yun. Yawa ang naong. Muna ka na mga asawang kusmod kay naong, ang bana, lamian sa maid. Nga naman, ang maid may smiling. Unsa man, sir? Unsa man, sir? Labhira ni day, kuso-kusoon, sir? Ayaw lang kay makusnot o niya na, hapyod-hapyoron, sir? Ana lang, i-dry wash lang na. Ana ba? Ay, kung kayo smiling kayo, di hangto na lang nung bana, ato na madani sa maid. Unya sa smiling kay driver, unya ang bana kusmod kay naong. Ang asawa madani sa dosa driver sige na lang pa drive ko dong. Wala. Sige, ikaduha nga buhaton aron mawagtang ang problema. Ibaw mo, ang una dawaton, ang sunod unsa man? Ayaw paningkamot pagsulbad sa imong problema. Ayaw yung paningkamot nga imong sulbaron ang problema. Nanglitan, batasan sa imong anak,
bati kayo, ayaw sulbara. Unsaon man, ang problema gaksa higugmaa. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Ayaw ilabay, ayaw sulbara nga mawa ang imong cross. Gaksa yun. Pasana. Ana. Sige, testing niyo kanang wa kay bugas. Ayaw pangutang kay mangutang manggudayon ka kay para masulbad ang imong pagkaway kwarta. Ayaw pangutang, higugmaa ang pagkaway bugas. Oh. Awa, di ba? Tanto ni mong hinguyab, makatuog ra gyud ka nga way kaon. Di pa kakautang, wa kay utang man. Pero imo ginang sulbaron ko gini. Ay, sus, mas stress gyud ka. Kanang mga sakit, kanang sakit nimo, cancer, tumor, ana, nya imo gina siyang kuhaon, imo gina siyang ayuhon, na, mas stress ka ayaw, higugmaa ang imong sakit, ana, aron mo grabe dayon, mo grabe ba? Nya, ang mo grabe kisag maayo, higugmaa lang yapon, tanawa, di ba? Patay ka, kamatay nimo, napakay sakit, wa na, mao na si Kuan, si Jesus, iyang gisulti, ingon siya, ako ang Mesiyas, dawaton ko na nga kamatuoran, pero dawaton sa dakong kamatuoran nga dili madugay, paantuson kog maayo sa mga pari, sa mga leader sa Hudiyo, ila pagyug kong patyon, gidawat na niya, ug nahigugma siyang mudawat anang pag-antos og kamatayon sa krus, gikan sa kamot sa mga taong iyang gihigugma. O diwa siya problema, ang naproblema si Pedro ug ang mga apostoles, di mi gusto Lord nga mamatay ka. Patay ka diya. Kasab-anon silang Kristo noon. Karon, kamong mga asawa, kamong mga bana, ayaw mo paningkamot nga mausab ang batasan ninyo. O dila, ayaw paningkamot nga mausab ang batasan sa imong bana or mausab ang batasan sa imong asawa. Muna ka na magpatambag nako, Padiroy, gibuhat naman ako ang tanan, wa man gyapon mausab ning akong bana, sugarol man lang gyapon kay, palahubog man lang gyapon kaayo, nangabit man hinoon. Imbis unta tumuarang-arang ni grabe naman hinoon, gibuhat naman tanako tanan. Nako, ayaw na pagbuhat. Ayaw na pagbuhat. Higugmaan na lang siya sa tanang higayon o sa tanang sitwasyon kada adlaw. Unsaon man paghigugma, Pader? Nako, gamita ang tuloka S. Unsa may tuloka S sa paghigugma? Ako na nang gisulti ninyo. O, hinumdom pa mo? Ang nakahinumdom, tagaan ako 1,000. Ikaw na 1, 2, 3. Ay nakatubag. Tulo ka sa gugma, smile, service, o sacrifice. Pahiyumi lang na imong bana, bisagikan pas kabit, pahiyumi. Nya sakit man, magtuo man imong luha, ing na lang, my eyes is crying, or are crying, my heart is rejoicing. Nga niuli na ka. Miss you so much. O, di ba? Saan? Buhat mo na. Ayawan on, di gid mo sano. Ikaduha, alagari siya. Unsay iyang gikinahanglan karong taknaa. Ayaw na pagsigig kwenta sa iyang mga bati. Ug unsay iyang gikinahanglan karong gigutom ba siya, masakiton ba siya. Unsa pa diha? Alagari. Alagari yun. O gusto siya manukmag, manamparos, ikay magpakulata. That is form of service. Ano man? Si Kristo di ay, giludan ang naong, gikulatag maayo, gibiay-biay, gibunog, hangtod gilansang sa cross. Nganong iya matong gihatag? It's a form of serving the people who are bloodthirsty people. Iyang gialagaran. Tuod ay kaganang balibalihon kag tamparo sa imong asawa or sa imong bana, dili na pangalagad. Nga naman, na-unload niya ang iyang kasuko. Diha nimo, ikaw ang iyang
punching bag. Nawang punching bag nga mudawat sa kumo sa boksidor, maabot yung boksidor nga magmalampuson sa iyang career. No, kapila ka na niya sukmagang punching bag, di ba? Pero siya di mo lampos. Ang boksidor magpasalamat gyud sa punching bag nga ikaw asawa, kulatahon ka sa imong bana, mulampos gyud na imong bana. Maligon man na iyang kamot, sige sukmag nimo. Okay na ninyo, dili. Mao na di mo serve nya dayon suffer or sacrifice. The greatest source of joy is suffering. Proven nga ang taong kusog mo antos aron mubuhat unsay gustos Ginoo, malampuson ug malipayon gyud kanunay. Dili lang siya malampuson, di lang siya malipayon, balaan pagyud ang kinabuhi. Mo na nahitabo ni Padre Pio. Si Padre Pio minus ra siya og kasakit kay munghi man siya. Unsa may iyang gibuhat? Nangayo siya sa Ginoo og kasakit. Lord, paambita ko sa imong kasakit. Kay nahibaw ko ang imong kasakit mao'y tuburan sa kalipay o kasanto sa kinabuhi. Agitagaan siya kasakit katong stigmata nga buslot ang kamot sa Ginoo, nabuslot sang kamot ni Padre Pio hasta tiil. Karon ang iyang mga gloves mauna hinoy paborito kay mga tao. Sige na sag sulob-sulob nako kamo nakasabot mo ana. Magdadamo anang gloves ni Padre Pio, nakasabot mo. Isa unsa man din ni Padre nako mabuslot sa nang kamot ninyo. Simba ko. Nako nabuslot ang kamot ni Padre Pio mo nang nahimo siyang healer, pinaagi anang iyang kamot. Nya kamo di mo gustong mabuslot sa inyong kamot aron mahimo sa mong healer ngadto sa mga tao. Mga buangon mo, mapahimuslanon. Sige lang tagpahimos sa grasyas Ginoo, apan dili ta gustong gamiton sa Ginoo aron mahimong usa na sad ka lig-on nga bato sa pagtuo, the stronghold of faith. Na atong bisyon, di ba? Lingi ay mong tupad. Na sugot ka, mabuslot imong kamot. Wala ba manglingi ay? Kamong di mo lingi, buslot mo kasing-kasing. Sige na, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita karon sa Dios diha sa atong mga panginahanglan o sa panginahanglan sa atong kalibutan. Masaligon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, kanunay magiyahan sa Dios, ug mupadayon sa pagpangalagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, kanunay magmabantayon sa mga panginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga kabus ug linupigan, makaangko na sa hustisya, nga ilang gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nagmasakiton, makatagamtam na sa kaayuhan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga mihalina ni ining kinabuhia, makaangko na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Padre Pio, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimong silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahaturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa imong katawhan aron sa among pagpasidungog kang San Pio sa Pietrelcina, makadangat kami sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio sa Pietrelcina. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Padre Pio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulo lamang lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Kami nga imong gialimahan sa balaang kalanon, nangayo kanimo makagagahom nga Dios nga sa among pagsunod sa panigingnan ni San Pio sa Pietrelcina, magmaunongon kami sa pag-alagad kanimo o sa paghigugma sa tanan uban sa gugmang way sukod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Mahitabo ra na kung kanunay tang musunod sa panigingnan ni Kristo nga dili maningkamot nga sulbaron ang problema, kung dili dawaton, higugmaon o pakamatian. Mo na siya ay makasulbad sa tanang problema. Nasalamat sa ato mga tao nga aming higugma nato dinhi og miantos pag-alagad, pinaagis pagpalit og mga slots.
Sa atong DOPS, ang atong halin as of yesterday, niabot nag 5,805 kaslats. Atong pakpakan ang namalit ni ining. Salamat kaayo. Naapay 49,195 kaslats. Hinaut unta nga ato ning padayonon pagpalit hangtod nga mahurot. Makita nato ang gugmas Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done